Nagyelo na ang kulor sa mga pasi sa humay maong sub-sub na ang pag-ani karon dito sa Bohol. Nindot ang ani alang sa pipila ka mga mag-uuma ilabi na kadtong adunay irigasyon gamit ang rice thresher. Ubay-ubay nang sinako sa humay ang naani dito sa lungsod sa Carmen. Apan, doon nagyapoy mga umahan sa Bohol sama sa Sikatuna, Batuan, Sierra Bulyones ug Pilar nga naabtan sa grabing init nunod sa El Nino. Pagkakaroon, nangliki na ang mga umahan. Og naughan na ang humayan maong na problema ang mga mag-uma kung unsaon nila pagluwas sa ilang mga pananom. Dugang perwisyo ang kakuwang sa tubig sa mga irigasyon o kung mudugay pa ang ingon-ining kondisyon, siguradong alkansi na ang mga mag-uuma. Nasayran nga gitawag nga rice bowl sa Region 7 ang Bohol kay dinhiman magikan ang daghang bugas. Adunay 47,000 ka hektaryas. Sa humayan, ang Bohol diin 24,000 ka hektaryas nini ang adunay irigasyon ug 23,000 ka hektaryas ang nagsaliglang sa uwan. O agkatong nakauna og tanom, wala ra maapsi sa El Nino. Nya agkatong naulahin apsan jud pareha atong nas ibabaw bitaw. Naulahin sila tanom. Naapsan gyud El Nino di gina sila kaani ana ba. Kay nasunog naman sugod. Pagod naman tong ilaha ato ibabaw kay naulahin man sila tanom.